Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Dali, Doris. Kita ang magparis. Ave, Satanet! Ayo-ayo kamping ka kanunay dito sa Roma, Bay. Mingawon yun ko ni mo. Ay, kagulbay. Magkunta kayo tas kanunay. Magtsata kanunay. Dala kayo magdagan nung kabuan. Ug huma dito, mubalik din ko. Ug isaad ko bay. Mahataga na katumanan ng atong ko. I love you, Bay Cheryl. I love you too. Ayo-ayo si Mulakaw, Prem. Ariglado, Doris, my love. Huwag matakos sa kung pagpari kung isaad kung ikaw ang pagkailong tinamud sa atong organisasyon. Huwag nahuptan mo ang gahom nga pwedeng mo paantos sa mga tao nga imong gikasilagan. Apil na nili ang imong amahan nga si Padre Benjamin Arnado. Husto ka, Premo? Ave Satani! Ave Satani! Dili ko sinatin ng labida. Asa man kaning lugar. Si Cheryl ka. Kumusta naman ka siya dito karon? Che cosa vuole, signore? Oh, nangunta na siya kung siya kunin akong gusto. Per favore, dove Università Regina Apostolorum, signore? Asa ang Regina Apostolorum Pontifical University? Vicino? Dool ra ba? Sì, signore. Di dove lei? Nangunta na siya na ko. Diin ko gikan. In Philippine, sa Pilipinas. Sono appena arrivato. Maupay akong pag-abot. Sì. Buongiorno. Mi chiamo Francisco. E tu? Mi chiamo Amaro. Amaro Cervantes. È sacerdote? Nangunta na siya, pare ba ko? Si, sacerdote. Nigay ka na di es Padre Amaro ha, Cheryl. Oh, amo siyang gihatod sa airport. Wala lang mo kuyog ang taga-kumbento. Kaila pa welcome ang mupuli ni Padre Amaro. Ay, hinaot unta nga magbalumpuson siya dito. Hinaot pa unta. Hinaot pa unta. Hinaot unta ug mupalik siya dinhi. Bay Amaro. Paabuton ko ikaw. Paabuton ko ikaw. Ay, nga nung naghila ka, Cheryl. May problema ka ba? Wa. Naglain akong ginhawaan. Unsa man ni? Cheryl! Cheryl, naunsa ka? O, sa baneta mo di mo, ha? Cheryl! Wala ni Nay. Basit di ka buhi lang po. Gikabuhi ka o mabdos ka? Sultihi ko, Cheryl! Mabdos ka ba?
Sultihi ko! Mabdus ka ba? O si Kinsay abahan ha? Si Padre Amaro ba? Si Padre Amaro ba? Sultihi ko, Cheryl! Buongiorno. Salamat sa inyong pag-anhi aron mutuon sa kursong Exorcism and Deliverance. Well, mulahos na lang kita mismo sa atong topic karong adlaw. Ang mga mahinungdanong terminologies kalabot ning maong kurso. Aron iniguli ninyo sa inyong tagsa-tagsa ka mga dioceses, dili mo makaingon og non ho capisco niente. Wala ko'y nasabtan. Aniya mga mahinungdanong termino nga angayan atong katunan diha sa demonology o exorcism literature. Demonic obsession. Kalinga sa mga hunahuna o pagbati nga nakaapekto sa imahinasyon o hunahuna sa usa ka tawo. Matang sa hunahuna o imahinasyon kang kansang kinaiya matampalason ug makadaot sa kaugalingon. Ang sanglitanan niini mao ang naandang pagpakasa. Demonic oppression, paglisod-lisod, panlupig, pagdawdawg. Diin ang usa ka tawo nga nakasinati og panlupig sa yawa ang giatake diha sa iyang psychological, emosyonal, relasyonal, physical o spiritual nga kahimtang. Ang sanglitanan niini mao ang dili matugkad nga hinungdan kung anong siya nasakit. Dugang pa, ang si bisan kinsa nga nakasinati niini ang makadungog og mga tingog o hulhog nga dili matino kun diin o asa gikan. Mga pananawon nga yawanon ug makahahadlok ug uban pa. Demonic infestation, nahugpaan. Diin ang pag-atake sa yawanong kusog, gitumong sa mga butang, dapit, o dili bakaha mga hayop. Ang haunted house pananglitan, maong usa ka sanglitana niining maong matang sa pag-atake. Demonic possession, hingyawaan, giangkon, gipuy-an. Ang estado din ang yawa o demonyo nihimo og usa ka pagduma sa lawas sa usa ka tawo nga way pagtugot gikan ini. Din human ang tawo mahuwasan siya way kalibutan sa mga panghitabo. Satanas, gikan sa pung satana nga sa ato pa kaaway. Exorcist, kon exorcista, ang pari nga gihatagan og dayag nga pagtugot sa obispo sa paghimo og eksorsismo. Kini pinasikat sa kamanduan sa Canon 1172. Nga nagkanayon, way si bisan kinsa nga makahimo og eksorsismo sa giyawaan kun way dayag nga pagtugot gikan sa obispo. Gamiton niya sa pagpalaya sa demonyo ang mga pag-ampo nga napatik sa libro nga Roman Ritual Volume 2. Buongiorno, Padre Amaro. Ato na duwaton sa kahinangop ang exorcist to be from the Philippines nga si Padre Amaro Cervantes. Gitanaw ko nila. Bye pa. Muling ko dalang ko. Paminaw na ko unsa ning iyang gipang tabi. Mas maayo nga kung makita ang resulta ning ako magipamati karon. Ni ana ang attendance sa doktor nga nihiling nako. Or basin panuhot lang ni. Miss, God, kikulpaan ko. Patuon ka ni doktora. Salamat. Mayong adlaw, ma'am. Cheryl. Cheryl lang ako nga.
Okay, Cheryl. Base sa gihimo na tong examinations, positive. You are 1 month pregnant, Cheryl. Congratulations. Unsay? Wa ka ba magkadungog? I said, you are pregnant. Angay nga, maglipay ka. Bueno, niya ang mga tambal og vitamins nga imong i-take. Unya, balik baya din ha? Aron ka maatiman, ilabi na ning first trimester sa imong baby. God. Nagpunga nga mong pinuhatan ni Bay Amaro. Nagpunga, cute. Saan naman rin ni ini? Hello? Hello, Bay. Kumusta naman ka, ha? Lingaw na kay kunin mo, Bay. Bay. Bay, mabdus ko sa kabuan. Mao ba? Yes! Nalipay ka. Oh, siyempre. Sige lang. Inigbalik ako diha. Magpagkasal din, Bay. Apa nung saon man ako sa pagpasabot kang nai-erba nining tanan? Usaon man ako siya pagpasabot nga. Kamabdos ka gyud ha, Cheryl. Baka na pod mong ipasabot. Nai-erma. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!